ang tanan mo atubang sa hukmanan ni Kristo. Aron kitang tanan pagahukman sumala sa binuhatan nato dinhi ibabaw sa yuta. Nganong mga damta, kay naa na kita'y korte, kaganina akong gingon, naatay umaabot nga hearing. Naatay korte. Usta ikaw, kung kita mag-aigsunan, na nakaistumon, nga ugma, October 6, naakay atubangon nga hearing. Duha ra gyud na option diya. Confident kang matubang kay kabalo ka nga wa kasta inosente ka. Or kaha makuyawan ka, either ang tao di mo tunga kay kabalo siya nga sad-an siya. Ma-praise to Guilty. Guilty. Unsay buhaton sa tao tibat. Oo. Ako moingon nimo, kung pwede kang makasibat diri sa kalibutan sa imong kaso, pero sa Dios you cannot hide. Di ta kasibat sa Dios.